diha sa atong palatas gikan sa kamatayon tungod sa sala ngadto sa kinabuhi diha kang Kristo. Palihog ato bangnan ang kahiyon. Palayo ng kuan. Palayo. Ang nangihigugma diha ang Kristo. Inisan ko kuyamot na gabi. Kanusa ang atong Ginoong Yesu Kristo. Gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan. Sa pagtibok ang mga tutaw o pagkampo. Mao kini ang pasto o paglabay sa Ginoo. Kung pasilungan nato pagkandong ang iyang kamatayon o pagkabangaw, ginagi sa pagkamati sa iyang tulog o pagsalunod sa iyang mga misyon. Makalawag ka na makaabdi sa iyang pagbaho bago sa kamatayon. Kung mabuhi kita, uban kanila, diha sa Diyos angkol sa kalangkutan. Dili siya konti. Dili siya gasolina. Delikado ang gasolina. Dili gasolina. Gas ra. Si Kristo atong Ginoo. Amen. Ang kahayag ni Kristo nga mahimayaong nabanhaw, magwag kang bunga sa kahitlit sa atong mga kasing-kasing o mga sanabutan. Si Kristo ang atong kahayag. Hindi na kasulod sa simbahan, hindi na matino. Nakalagalo sa tanan, ug sa iyang mga na si Jesu Kristo ang Ginoo. Sa tibuok pagmati, sa kasing-kasing ug sa lagutan, binaagi sa tibuok sa mga amin. Ay si Kristo ngadto sa tunay nga amahan, sa utang biyatan ni bayan, ug sa muli sa unang salat, binaagi sa bilibong tubok ni bukas. Kini mao ang piyesta sa Pasko, kanus ang ginaw si Kristo, ang matud nga Kordero, binaagi sa iyang dugo, ang mga dangan sa tanang mga magtutuwa. Gidadali mo ang Israel, gikan sa pagkaulipon, aron mahimong larawan sa malaang lungsod sa Dios, nga naluwas sa gapo sa sala, pinaagi sa kunyan. Dito sa mga tubig sa Jordan, ang iyong anak imunyagan ni Juan, o sa Espiritu inihugan. Naguot ang iyong anak na dugo o tubig, mumuhagay gikan sa iyang kilig, samtang napitay siya sa cross. Kuman sa iyang pagkabanaw, ang mga ginunan sa iyang gitugon, lagaw kamo sa tibuok, kalibutan o tudluin ang kanang mga naso. Unyagi sila sa ngalan sa Aman, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Usa amahan tanaw na mahinagpon ang imong simbahan o abiha alang kanina ang tumulan sa bunya. Pinaagi sa kaong sa Espiritu ang grasya sa imong anak. Ihatag sa tubig diin tumulan. Ang tao sa imong larawan imong ibuhat sa sanak siyang ugasi dinha sa bagong pagkatao. Pinaagi sa tubig o sa Espiritu. Nangamuyo kami kanimo amahan o sa imong anak ipadala ang Espiritu Santo dinhi sa mga tubig diin tumulan. Ang ang tanan nga gilubong uban ni Kristo, dinha sa kamatayon pinaagi sa kunya, mabanhaw sa kuntang uban kaniya, ngadto sa bag-o sa kinabuhi. Kini among gimangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. O sa kananiyang mga buhat, o sa kananiyang haydo, nagatuo ba kamo sa Dios na mahal nga makagagahon sa kanan, mamubuhat sa langit ug sa yuta?
Nagatuo ba kamo kang Hesukristo, ang iyang buktong anak, atong Ginoo, nga gianak ni Maria Birhen, gilansang sa krus na matay o ilubog, nabanhaw gikan sa mga minatay, o karon nagalingkod sa tubo sa amahan. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos na simbahang Katoliko, sa kaambigan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan? Nagatuo ko. Ang Diyos ang laman ng amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanato o bagong pagkatao, pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo, o ipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya, aron ba makanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo, hangtod sa kahadturan. Ihagyo ang atong mga ministers pagtabang sa pagbisnis sa pagpala ng tubig sa katawan.